Storya na punta. Dihay tao nga pinaka-dato sa lungsod, apan pinaka-dalo pod. Apan nausab siya, nabago siya, ug nahibalo siya nga ang tanan nga naa niya iya di ay gikan di ay sa Dios, hatag di ay sa Dios. Ug siya piniyalan lamang sa mga butang iya sa Dios. So nausab siya gikan sa pagkadalo nahimo na nga maluluyon manggihatagon. Sa kaadlaw dihay tao nga miadto sa iyang balay, pobre, nangayo og makaon. So bitindog siya kay magkuha og karne sa freezer. Nya samtang galakaw siya paingon sa freezer, nadungog niya kining hunghong sa yawa pa. Jutera nga hiwa ihatag. Kanarang kinagamyan nga hiwa ihatag. Diyan natintal siya, marabag tuod, no? Marag na tintal na po siya, mubalik na po sa daan niyang kinaiya. Apan gastragol gud siya. O sige magyog hong-hong ning yawa, gamay ra nga hiwa. Sa gani ka mohilom diya, ako mong ihurot na hatag ning mga karne sa freezer. Gani kang yawa ka mohilom diha, muhunong diha, akong ihatag ang tanang karne din sa freezer. Mangigsoon diha sa Ebanghelyo karon, ito kanan tanga gihingin lan ni Jesus ang yawa gikan sa giyawaan. Sa atong panahon karon murag sikat na ang yawa, na? Nomdo mo kaniadto di kay na mahisgutan. Pan karon murag sikat na ang yawa. Tungod sa katong yung salida sa libro nga Exorcist nya diha gani salida nga from that book gibasi ang salida The Exorcist. Unya gawas sa salida, gawas sa libro, nauso na pod karon ang kanabang devil worship, di ba? Naay mga weird kayo nga grupo nga ang ilahang gisimba ang yawa, di ba? Napoy kanang sayop nga pagtuo karon nga ang yawa tuaras gawas o minta nga eto ara na sa uban, wala nako. Apan dili biya na tinuod ang espiritu sa yawa anaa sa tagsa nato. Na wala pa siguro ta maulipon sa hingpit ug salamat sa Dios panakong balikon ng espiritu sa yawa anaa sa kadaghanan nato. Sa istorya nga akong gihatag, tinuod na pildi sa tao atong dato ang kahakog, ma-consider nato ang kahakog nga usa ka yawa, usa ka espiritu sa yawa nga anaa nato. Tinuoray na pildi sa tao ang yawa sa kahakog apan magbalik-balikon pod no, kining yawaa kanunay pod nga magbalik-balik og tintal nato. May gani kay ang tao napildi niya kaniadto, napildi na pod niya pag-usab. So sa ako nang giingon ang yawa, ang espiritu sa yawa anaa sa tagsa kanato. Mahimong mapildi nato apan magbantay ta tungod kay naara na
Ha? Magbalik-balik pod na og tintal nato. So gahisgot ko og yawa sa kahakog nga anaa kanato. Napoy yawa sa kaulag nya sa ato ang panahon karon. Daghan kayo nang gamiton ang yawa, daghan kay tabang ang yawa ba? Mga laway nga salida, mga laway nga basahon, laway nga mga sininaan, mga yawa ni na. Mga yawa ni. Ug mo kana nga magbantay ta. Magbalik-balik yun ni kanato o tintal. Ana ang yawa sa atong palibot. Gamhanan tinuoray ang yawa. Apan makita nato diya sa Ebanghelyo nga mas gamhanan ang Dios. Mao kana nga mga higayon nga tintalon ta sa yawa, tintalon ta sa lain-lain nga mga espiritu sa yawa, mangayo gyud ta og tabang na Jesus, magnayo ta og tabang sa Ginoo. Kay sa ako nang giingon, mas gamhanan ang yawa, apan mas gamhanan sa Jesus, mas gamhanan ang Dios. Mutuman man, orderan ni Jesus ang yawa sa paggawas mo gawas man. Mutuman man, mas gamanan ang atong Ginoong Jesus. So, atong ilhon ang mga ilhanan or atong ilhon ang mga yawa nga naa sa tagsa kanato ug atong hinginlan pinaagi sa tabang sa atong Ginoong Jesus. Amen.